Padayon paghihapon karon ang disaster relief operation dinhi sa lungsod sa Brolio Iduhali. Libuan ka mga katawhan nga grabing nabahaan sa 5 ka mga barangay sa lungsod sa Brolio Iduhali nga midawat sa relief foods karong adlaw Enero 21 tuig 2024. Ang ginarton nga ayuda nagagikan sa Department of Social and Welfare Development DSWD nga gipaagi ngadto sa provincial nga panggamhanan sa Davao del Norte. Si Provincial Administrator Engineer Jose Jean Rabanos ang representante ni Governor Edwin Cuyagovo Bahib ug Mayor Attorney Leah Marie Tata Moral Romano kauban ang mga pipila ka mga konsehal sa lungsod, PSWDO Head Rosalinda Rapista ug PDRMC Head Glenda Dili-Dili. Mo'y nitunol sa hinabang sa mga biktima sa baha, duyog sa barangay functionaries, army reservists ug uban pa. Base sa talaan sa PSWDO nga gipakita sa PTV Davao News Team, ang mga apektadong baryo ug pamilyang nabahaan mao ang mga mosunod: Duhali 2,702, Tanglaw 2,457, New Kasay 550, Kabayangan 1,679, Magupising 784, Evacuation Center 206. Sa kinatibuk-an, adunay 8,378 nga nakadawat sa relief foods sa nasampit nga lungsod. Kay baluan nga pipila sa mga pamilya nibalik na sa ilang mga Pinoy-anan, apan aduna pay mga barangay sama sa Kabayangan ang nagpabiling naglutaw sa tubig baha. Panagiusap pagtinabangay og magmaampingon sa panahon sa kalamidad ang mensahe sa gobernador nga gipaabot ni Provincial Administrator Rabanos ngadto sa mga katawhan. Ang probinsya nga gideklarang under state of calamity ning higayuna kapina sa 75,000 ka mga pamilyang biktima sa pagbaha sa sagunsong pag-ulan nga nidanyos sa agrikultura. Monday, pagsugod jud sa pagbaha no sa tuang probinsya sa Davao del Norte, dali dayon nga nagipag-coordinate ang atong halangdong governor si Kuya Edwin dito sa tuang mga national agencies labi pa sa DSWD. So dako kanyang pasalamat nga gitubag ang iyang paghangyo no nga mutabang sa paghatag og mga relief goods para sa mga nabiktima sa baha. Samtang usa ka residente sa Barangay Tanglaw nga si Marilu Bisana naghulagway sa nasinati nilang kalamidad. Isudjud kaayo ma'am kay may balay dito sa Purok 3 sa Bugtong Talisay, grabe tagaliog jud ang tubig sa tugkaran. Luoy kay among mga hayop na nangalumos in taon ang uban, mga piso na mo wa na gyud in taon makita hangtod karon napay tubig dito sa Purok 3 Bugtong Talisay, sakop diri sa lungsod sa Duhali. Kauban sa kamera, Charlie Verdijo para sa Bayan, Lorna Tripoli, 1 Davao News.